Hi guys! Madong adlaw ninyong tanan guys. Kami na pod ni Kin-an Kimurato vlog. Da guys. Nga ang taho. Ano kin? Taho na ho. Mag-imo yaha, mag-imo. Oo. Sure, oy. Day? Nga na handay kag taho. Wow, lamia oy. Lakan ana. Tarong nga. Kin favorite ko nilag taho guys. Kuya. Hurot na imo kuya? Gain. Ha? Ako kadabo. Danghag man. Una. Tanga ta dari. Tanga na laman mi dari. Hmm. Hurot ag ijag kadabo ko no. Dabos ti dyan. Ngayon guys, kada buntag mag-atang nga sila dari. Kanay taho mo labay. Init pa ini ka agi dari sa bahay. Labay taho na. Oh, nangahubog siguro mga tindiros taho. Kada man. Ganahan ka taho be? Oh. Dali akin kay moto na tas kabaw. Ba't nang kukwasok-sok? Ito sa Miss Kabaw ron guys, naghuman nilag kain. So na. Kaya banta sa imong hud ha? Kuya. Banta sa inday ha? Guys, sumato sa Miss Kabaw ka rin guys. Kaya init na. Ang oras. Sa kabe. Ragot raman mi be. Ito sa Miss Kabaw ka rin biha. Ha? Ito pare ang batas kalsada ya. Hilak bigaan. Halikin. Galing ta. Dong may ebus guys. Dong is ebus. Kasi una ka na pagnati. Ang pain. Kita bukan maganda na. Kita bukan kasapa. Manuso unta meron guys. Unsa kay mag-alanganin kay napay ang binlad. Manuso unta meron makaiban ning Junil. Junil kay napay buhat. Kasi ugugma na laman siguro kanawa na ko kumarunon. Nagamang napi guys. Lubog. Busog na butin. Kasilungon. Silong na mag-amang nating gamanting. Silong na tangi kay magto nangi. Ha? Nabsab si sag ipil-ipil guys. Ha? Nabsab na kay ipil-ipil ngi. Nangi, dali nangi. Kay mapasilong ta kay napaul buhatan. Nabsab pa mag-ipil-ipil. Hingshot sa kanan. Hingshot ang tiil. Maway maagianda na ma, musuong pata. Musuong karbata dana ma. Musuong ka dana. Ano lagi ka maglapanan? Yee! Nana may beach tunaan. Beach tunaan. Panga? Ano pinaplembik yan ay lubi? Oh, Diyos ko. Ano yung maglahan na si Yoyo? Ato di atabay na may diin ma. Kaya nang labag guys, ang ijaan to. Kami dati sa labanan kanay kuan kanang naay na sila ana sila mas kabutungan. Ano yung kalaman ni gani di? Sila mo abot sa laman kani. Kung mubaha madiram. Adi lagi ni maanog. Maanog na. Maapil dan he. Nangit no. Gilabat na mag-amang agianan oy. Di ana na malata mo na. So, luyag ni nanati na shoot sa kanan. Sote ay. Nagti. Kain kong na-insa na to.
guys. Hala. Harap akong itlog. Nawa ang itlog sa kuhol. Itlog din na school na. Itlog sa kuhol. Tuwa. Napuwa to. Hindi na puwa. Sige na haray padapling kayo rin sa sabod. Mahal di ang dag. Manang nanang itlog kuhol dana ma. Dana man may nagbubog kuhol sa una ma. Yung daghay kuhol kay dana man ni sigbubog kuhol. Dadtong. Ano ko agi guys? Nakted. Okay, hinabat ang gana. Isus. Asa man ay pasilong mata nang ipadabok sa tubig ma? Lah, ma! Ang hinluan na! Ang dami! Walang hinluan na ay! Daghan pa man butong sa una. Grabe! Hinlo na ron. Lara dag butong anod. Anod dag butong. Tsara. Anod dag mga butong Pero ba jilubi? Hadlo ka mo kuman ha. Sinay. Lumos ka. Nabaram po pibi ay. Namatay isa kalubi ma. To. Di. Nabaura na lang. Lubi na ma. Para mang ikdanan guys to. Guys to. Itong lubingan ni Baog. Dahil na, mo mag-iktanan sa una ma? Dalay mag-ikid-ikida sa una ito. Tubay saka na ikida na. Hinsaim ka ban sila Tito Manong? Tito Along og Ti Joy? Kami dalay sa una. Tutubo. Si Papa ma? Ako, nakailas pa pa. Ito ba sis puti man o? Ito pa man ang higas puti ng kuan. Kinsa di mamang Papa ma? Nanay nita. Ay mo tayo mama? Yung sa manda ay nanay ni Papa. Kinsa. Bading duha among tatay mo na. Tatay daw pa ni nanay. Tulo among tatay day matulo. Tulo, kasi Papa, ikatulo. Di ba lulo naman may lulo? Ha? Naman may lulo. Sugar kadughangin Tawa guys. Grabe lubiga. Kuan oy. Garadekan pati ang mga putong. Lagay matagas mo yung baligyan. Ha? Napatangagkin kinsang mga hagbang ang mga kuan. Sugadughangin dari. Bunga na ba dani ma murag grape. Asa? Bunga dani murag grape. Hay grapes ag. Dani man nagdanan ma, nabaw pa man ni. Ano sa? Una kan na pa sila Ate Joy dani. Sugadughangin bi oy. Aral laman ang ihukot dari kabaw guys diya. Ikat na ba? Igsok. Tadto naman pag nay uwag bukid kay sumbako unsag na ay. Haan sumbako. Baha mo baha ra ba dani ma? Naging taong bantagan na ginapon. Bunog kalit. Asa ka nagi ka ng bunog? Nari dan tubig ma? Kung muuwan mamabunog ma. May sawagit na si Inday. Nagsawagit si Inday. Ma! Nanawag na naman si Elia guys. Nangita na. Nangita ng mama. Uy. Katingas. Guys, magbuad sa to guys. Masa hikad ring binlad na mo. Ay, madyo na naman mamaka. Mamari. Init na. Naya, hikarasag ko ano, binlad. Aw ka lang ko niya. Rami. Hikarasa na iya, kakuray karaw. Parang hikad. Dito idikit, tapit. Dito idikit ba? Kuya gaya rahikad guys, kaya kuray karaw. Parang nga ya. Sibag yakin. Ngas nga. Musluton man dagat ang marami. Ha? Insya.
Mahagbang ka. Dance, dance lah. Garaun gamay yung badzi. Oh. Kana. Ngaya. Ipiti og batuya karon di. Mama. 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 Jangan katok ay. Pare ba pakikin? Ini dari sila guys kita satu suluk. Ha? Mama. Oh, apa? Mama. Awan sila guys kaya bukas. Huwag magkurabi guys kasi nga na magsasakaw. Amoy hangin. Ano kaga ngaon man ang ugi ija ha? Nakarawang guys. Kin, manukin! To akin! Manukin! He! Wala hindi ay. Ay, nakaraw dito. May karo. Ito na makaraw. Tidak may. Tuan ni guys, kaya basa-basa. Manurut. Inayat mo nito. Magbutang na mo. Asa ma? Hindi ka tao. Madam magta baduda eh. Ang kape. Ya! Sana ka ni Dok? Pahak-pahak man. So! Anip! Yang buka kacang guys. Hoy. Hoy sama. Ni tam nek kakawag duha. Ma. Saya kakuha ko semua. Hendak kan handay mo. Tad na na magamang binlad guys ya. Muna naman yung bantajan kaya na yung manok. Kamdang hanak manok to. Bantajikin ha. Isa? Security guard. Security guard po nito guys. Ya guys. Malo na naman mo. Mamanig dito. Sarang mang basa-basa man. Mga nagbinayad sa katong nanguha og butang. Gukda. Oh. Kinsa? Bantajan ni Kinkin dari guys kay daghanag manok manguan. Bis gamay ra kakaon pa. Oh, Ginoo. Sila ni butang ra dito bi. Na guys. Saw-saw na lang magkuan gina mo. Tag isa nagilag mi kay Butang to, bi. gusto ko na sinday mo. Dag tirador. Nagdag tirador ken kay og nay manok tiradora. Ah, tirador ni mo kuya. O ano to sa amin? Kinsa man ang tubig ya? Ini. Ning palit.
dapat mga ukad sa utro ng mga alas.